Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no? It's 23 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon din no, ato ipadayon ang laing sumpay ng sugiranon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Kung sa dili pa din no, ako di basahon yung naay duha nga nag-comment no, si Lane Sebmin. Thank you kayo idol sir kay kinabuhi busy kanunay idol. Okay, salamat kayo no. Lane segment sa pagpaminaw no ug kang initialize mo dit. Maayo pag magpapiso kanit kakid kay aron mahuman. Buisit mong duha ni Alyssa og maguwang ni Ken. Sorok jud akong dugo karon lami diha maminaw. Lami di na maminaw. Okay, paminaw gyapon no. Initialist mo dit. So, salamat kayo na sa pagpaminaw no. Shout out diha idol. Initialist mo dito kang late segment. Ug sa tanado nga nagsunod aning dramaha, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad, part 19 na tanong mga followers no, part 19. Matagsaw sa adlaw. Naandyan sa puso. Shit, yung kinabuhi. Hello, Dongket? Nang imang, limpihin akong kwarto diha. Anak ko mo pa uli. Oo, Dong. Nang imang, nahibaw ka ba kung nahain ka ron si Kuya Hans? Kuan, tuwa matigali sa bahay sa inyong apuan, Dong. Ha? Nadawag man to nako gabi Nagutan ako nahain ang yawi sa kwartos inyong papa. Kay wa ko no makitis caretaker. Mo ba? Ay, Dong, congrats na isa bagong kasal. Abi nako kung di yun ka magpakasal ni Claire. Ayoko pahilipayin na. Ay naun sa pagkaburak ka magnaguuloy. Nang, ako na ang labing gimalas nga tao karong higayon na. Ay abi ba dako og nalipay kas inyong kasal? Wa ko malipay ato lang. Napugos lang ko. Uy, hala pagkadakuan ng problema, ha, Dong. Nang, mura kong gito karon. Ha? Stilan, uy, naunsa na kun ni. Ikaw man untay happy ninyong duha ni Hans. Unya karon, ikaw na sa'y nag-uul. Hangtod sa hangtod agad ko nga mag-antos ini manang. Ay, naunsa naman ni uy. Pero doong kasal ka na ni Claire. Tunin ang imong pagpati o pagmahal niya pag-usap. Sama ko sa unang panahon, God. Ambot ba lang ay? Wala ko makasabot na ako. Ay ka ng usahay, doon na makitay mga sayop nga desisyon nga kinahanglang ato na lang dawaton nga sayop. Apan atong trabahoon nga mahimong husto. Nang, ngano ingon ini man akong kinabuhi. Ngano tanang gusto na ko. Si Kuya Hans pang makaangkon. Bati na dyan kayo ni kinabuhi anang bati yun. Kit, mas paitingaling mo ari ka unas na kong bahay. Ari magsulti. Ay! Uy, hala! Hala, Ma'am Claire! Hala, usa na masadang imuhang gilabay, Ma'am! Labad akong oro ng aso ni. Ma'am, ayaw pa da sa imuhang Ma'am. Kay Mabdos baya ka. Anya? Ay pa da na kalabad sa mo. Ipaunsa man nimo nga maglagot magikuliket. Tadawag hain si Ron. Tuwa siyang studio. Angay unta nga nagbiyahe na miron. Ma'am, usahay ang atong gi-expect. Dili gyud maoy mo abot. Labi na kung wa mauyon ni sa duha. Ha? Sa ibot may ipasabot ng ason? Ay, wala. Wa mamoy. Manlipyo na ko sa iyo. Ayaw paglakaw ng ason. May isugo pa ka, Ma'am? Gusto ko lang klarohon ang imong gisulti. Ang wa mauyunis duha. Unsa ba ko na ibot ipasabot ini? Ha? Kuan ba, Ma'am, kanang... Klaro kaayo, gipadungog-dungog ko nimo. Wala, wa arabag yun, Ma'am. Wa, Ma'am, oy. Usa may padungog-dungog ba, Ma'am? Uy, wa, taon. Sulti ko tinuod nang. Oh. May relasyon si Ayasa o Kent, no?
Aha? Uy! Uy! Wa yun, ma'am. BFF ra na sila. Suod lang ba? Suod? Aleche! Ay. Wa pa man sa kadini sa dihang nagkasuod sila, Ma'am Claire. Hoy, nangason. Tabagi Tabagi ko ng imong anak ha. Nga dili makig BFF sa kumbana. Kay mapusilan gyud ako siya. Uy, ala! Uy, kakuyagod ni mo, ma'am. Mamusil na ka, ma'am. Oh, mamusel kun ako'y maglagot. Uy. Ako na nang bara si Kent. Og dili ko gusto nga suuro na siya glain. Lo. Dato ay giri kaayo ni sila si Hans ug Kent. Kaya doon naman sila mga saopa. Mama Yesha. Ni anang sagbailuwag mo. Ason sa mga butangan tangig gatas, ma'am. Ayun na. Onsi nga ni mo, lo? Ikaw na rin kong lulusa. Ako rin si Ayasa, Lolo Sam. Maayo man yun mamilig uyib si Dong Hans, oy. Ha? Lolo Sam, nakailan ka sa unang uyab ni Hans? Si Kara? Oo, oy. Nakaila. Tagad din himan ko. Onsa? Taga din hindi sila si Kara? Ay, oo. Classmate sila ni Dong Kent. Ay, din himan mag-high school si Dong Kent. Samtang si Dong Hans ay dito sa syudad. Mao ba? Naaraman sa ubos ang ilang bahay, Kara. Mao ba? Daghal man ni silang yuta. Kaya mahilig man mamalit ang yuta ang amahan ni Dong Hans. Ay, dahil pa ato ba? Kumusta naman dahil si Dong Kent? Ay, sukad man kung namatay ang inahan ni Kent. Wa na siya mo tunog din eh. Di man din mamatay ang inahan nila. Tingin ko'y mamatay ang inahan ni Kent o ni Hans. Ma'am. Ano pagsabahan, may sulti ko ni mong anak. Dili ka pa na gusto si Dong Hans na mag-histot may sila ginkanan. Nga naman? Ayos, ha? Lolo Sam, excuse una ha. Adto na ako si Hans. Eh, sige ba sa ayaw sabat sa itong histotan, mama? Ayasa na lang, lo. Ayaw pag ma'am na ako kay pobre ka ayaw ko. Sir? Mahal? May tuyo ka? Sa magipanutin ni Lolo Sam ni mo. Wa man. Nakigila-ila lang. Nangutan ako yung tagadiin ko. Unsa may mong gitubag? Akong giingan nga taga-syudad ko. Maayaw. Ayaw ko booking nga. Kung dili ka gusto, masuko ko rin. Di na mahitabo, uy. Kung doon na kay kinahanglanon din, si Lolo Sam ang ina. Kasi siya nagatiman ining baya. Okay. May buhatong kustaas. Ayaw paglakaw og layo, ha? I-enjoy ang imong sagbay luwag. Pero, ayaw paghisgot sa nahitabo sa syudad. Yes, sir. Unsa? Yes, mahal. Good. Ay. Pero sa maning taon ko makakita ang mapahiyom sa Sir Hans, uy. Karaan naman di kinilang bahay. Kadagan ako sa mga nahita po inyong bayan, no? O balik na ko sa akong sagbay luwag, uy. Mag-agent, kana dili mo ba mo tuba? Hala, no. Mura man og mamatay sa konsumisyon tingali ni Ma'am Claire in iyahang kabinyoon. Hoy, nangason! Ay, nakita mo ko. Ako makay papahungawan sa sapot ini babayhan na. Nangason! Ngano, Ma'am Claire? Ikaw ka? Kunain si Hans ug Ayasa ron? Ay, wa ko mahibaw kung asa to sila mag-honeymoon, ma'am. Ipasuya ko nimo? Wa, ma'am, uy.
Kuan, mura magud hinoon bitaw maug ka ng sila na hinoy naghanimon sa. Kay sila may nang langyaw human sa inyong kasal. Mantayon sa kano? Ay, wa man ko mamantay, ma'am. Nakita man na sa akong mga mata nako. Pero, ma'am, ayo palabis ka lagot, ma'am, kay mabdos biya ka. Pero makalagot si Kent. Ah. Angay unta nga happy na may karon sa mga honeymoon pero nagpabisi-bisi ang tonto. O basin tinuod sa mga busy gyud siya, oy. Makalagot! Tatrabaho na ako, ma'am, ha? Ay, katawi ko gatas, be. Yes, ma'am. Pastilan. Mura man og ako gikulbaan ini nga kamirang duha din hisbay. Ako magibapiksan sa kasuko ining bayhana ba? Oo, sige. Hala, ma'am. Antos na, ma'am. Antos, ma'am, kay nabugos man ka. Pero, kumusta naman ka si Ayisa sa ilang bakasyon? Maugili ang style sa mga bayi sa unang panahon. Naagi veranda. Klaro man ikayo gikan din yung mga bayi sa ubos. Lungsod ito ditong dapita. Ay. Naayas aning hinumo na nga itong kauban, eh. Konsekent pa nga akong kauban karon. Sadya untak ni. Oh, uy. Ano sa mga? May lagpo? Muna man nagkikan sa luyo ng bongbong? Ano man? Oh, si Sir Hans man ron. Nasuko ni Sada. Oh, naunsa mo rin si Sir Hans? Anong imong anak magkakabagis? May kikaaway siya. Muna man naa siya ng kwarto, ha? Naglagok ko mo! May kaaway ka siya sa soda ng kwarto, ha? May apas man ka si Kent din, he. Sir? Oh, mahal? Mahal na unsa ka di sa sod? Hans, kisa may kauban mo di sa sod. Hans, nasi Kent diha? Hans! Ano naghisgot magkatong tawa ka na? Ha? May gikasukan mo ka diha sa sod. Unya, uwa, bakit laing perming kasabaan si Kent trabaya. Wa si Kent din og ayaw siya hisguti samtang niya ta din Kung kinsa man ning kwarto. Ayaw na pangutana. Ngano dili mo ko mangutana. Nga na makigikaaway diha. Unya, imong gilak ang pultahan. O sa man nakigipreso diha? Wa. Andaman na nga itong paniud to. Kay may laktong tahuman sa paniud to. Hello eh. Kinsa makit kayang kaaway sa sud ng kwarto ha? Wa man sila tikaw-tikaw sa sud. Huwag tingali tao. Kung ba, abi na ako eh. Abi na ako si Kent ng kaaway ni Hans. Ay, Dodong Kent, suhod. Dali. Naay mainom na lang. Ay, oo, na ay gatas, na ay kape. Kutawan ta ka, ha? Binang gusto na kong imno. Ha, Bino? Halangano ko taong ikaw na may mangitag Bino ron. Nabali naman noon eh. Sa una si Kuya Hans ni mo ang imong padlungon nga dili mo inom. Unya karon ikaw na say maghubog-hubog nga bag-o kang kasal. O naman gani ka mag-atiman anang naong mo unay. Nagpalpag naman lang ng buhok ni mo. Uy, patupiin tawon dong. Dili. Ako rin patas una kong buhok na. Sige na lang. Binaw kong gusto ron. Dili kong katuog. Hala. Ay, agoy baya ini, uy. Nagpuli-puli, man nagpabadlong ning managsuuna. Naana, andam ng pagkaon sa misa. Hindi ay siya. Ay ang manggang hinog para sa paniod ko ninyo. Oy, kadaghan ko anak lo. Diin mo na mo palita. Wala ni palita inday. Bunganis kinandom sa inahan ni Hans. Mao ba? Mahilig man kong bananom ang inahan ni Hans good. Lo, kang kinsa man ang kwarto ang dool sa pultahan sa beranda. Tanda. Ay maunang master's bedroom. Kwarto na sa amahan o inahan ni Dong Hans. Mao ba? Masudlan ko diha ka usa sa kabuwan aron manglimpyo. Dili man na pasudlan ni Hans og lain tao. Bisan si Kent, dili makasud. Nga naman?
Ay, saba. Mana ba na ang bunga sa mangga sa ubos, lo? Dong Hans. Mauni ang labing tamis o bunga nga mangga din sa inyong duta, do. Naibaw ko, anak, lo. Sige na, mahal. Mga una ta. Kaya magnakaw ta karong taon-taon. Mahal. Anda mo niyang kabayo, lo. Si Jaguar. Dong Hans. Magkabayo ta? Dili ka ko mahog ini, Hans. Kung sa akong hawak ay isa, ano di ka mahug? Ayaw ka mukak ko sa mga habal driver. Dili ka mukak ko sa akong hawak. Ngano? Nakakita di ko misakay ko gabal-habal, ngawa man. Ilom na. Wow! Busay! Mausan na yung paboritong dapit nga punduhan ni Kara. Ha? Ganahan siya maligo diha. Pag-enjoy lang diha, mahal. Ganahan ako magtanaw nimo. Nga murag sirena nga naglangoy-langoy. Sige ka, kung di ka maligo. Dagitong siguro siya pwede rin. Ayaw ka hadlok, mahal. Mga buutang man ang mga syokos busay. Hala. Asa na nasa imong luyo, mahal? Hadlok lagi ka. Ay, bad lagi ka! Bad lagi ka, mahal! Ikaw kong gihatlo! Sir Hans, uway show ko'y diha? Wa. Uy, kalain. Lain, gidi siya uto ko eh. Mukalitlag kalami. Pero, ay, sa tinad-anay lang, nindot gining dapita ay... Tuan na si Mr. Loney sa iba pa sa bato ay naghinuktok na sad. Ay, wasa man yung life, uy. Kasad ba? Ay, matakda na lang sa ko ini sa kasad. Si Ken kaharan no. Unsa na makayang gibuhat. Manawagan niyo ko ni Mama. Wa may signal din eh. Agoy. Tuana. Naglupad na sa mga butang din, nga dili iyang pinalit. Ay, kalabad ba na utok ini babayhana, oy. Uli ba? Gipunaan pa yun pastilan. Kadaghan na sab na akong hipusono, nani. Uy, hala, nanawag si Ayisa. Hello, Ayisa. Kumusta naman mo diha, Ma? Nabisi ko diri sa pagsigig panghipo sa mga buak ay. Unsa? Nga naman? Kay nagsige magpanghagi si Ma'am Claire. Ang mga butang diri iyang ipanglabay. Unsa? Wala si badlungan ni Kent? Kaysa may mo badlong niya, nga human sa ilang kasal, misi Batman ang lalaki. Tuan as trabahoan nagpundo. Kung tawgan ni Ma'am Claire, dili mo tubag. Uy, niya kimabdos man na. Aw, nahiwi yung nauning batae ni gawas kay wild man kang inahan. Mao ba? Ma, suway karog ama. Di patuog am-aman. Di sa kung magpaduol kay magpataka lagi panlabay lagi. Wala sa ato ana. Dungog ka to ana sam. Hapit ko maigo. Ma, paminaw. Gawas lang una diha sa bahay. Ato sa rooftop. Mabitaw ng palayo ko. Unsa man taon ni pagkaminyuan nila, oy? Sige, Ma. Palayo lang una niya. Ayaw lang una pa, apo pa. Unya na duol kung sagpiton ka. Ay, mao mabitaw na akong gibuhat. Ay, ikaw, kumusta naman ka diha? Okay na ko, Ma. Linaw raman diri. Nindot ang ilang probinsya ni Sir Hans, Ma. Unsa man, wara ka niya daog-daog ka diha? Dili siya makadaog-daog na ko, Ma. Kaya akong gipaila siya mga tao nga uyab niya. Uy, unsa? Ay, sa ato pa. Senyorita da ka diha? Ay, sobra pa. Hinukaran pa man kanya. Lingaw ka Samtang ako dire. Ginervyos ako dire. Ayaw na lagi natagda si Ma'am Claire. Ayisa? Ma, sige na, Ma. Babay na, Ma. Nanawag na si Hans na ako. May isawo ka? Mahimo bag dili ka na ang gamiton mong linya? Nalimot ka kung unsa ka din eh. Oyaban day ko ni mo, no? Kana, muna ibutang si mo, Sinang asuntong imong gikasulti ka niya? Nangamusta lang ko. Unsa na balita? Nanghagi si Claire. Gipanglabay ang mga butang dito. Unsa?
Anong hagis man siya? Wa naman ko na mauli si Kent dito. Unsa? Hello. Pauli sa bahay, Kent. Uli si Claire. Aron dili mahurot ang akong mga butang dito panglabay. Imo tong mga butang. Ikipadlong niya. Uyans. Sa magiplano ni mo sa imong pamilya, ha, Kent? Wala. Human ako sa kong obligasyon nga pakaslan si Claire. Dahatag na nako ang inyong gusto. Busa. Pasag din ako ninyo. Hoy, Kent. Karong nabana ka na ni Claire. Imo na siyang obligasyon. Hatagi siyang kalinaw. Dili, kuya. Ang pagpakasal ra kang Claire ang inyong gusto nga akong buhaton. Kuya, nga no mga ayop among sobra. Kent, dili ka na makalingkawas na ng maong sitwasyon. Basta atubangan, ha? Ikaw ang mibutang na ako inimprisuhan nga dili makita, Kuya Hans. Busa, andun sa ako ninyo. Pagpakalalaki, Kent! Ngano ikaw, ha? Nagpakalalaki ka ba, Kuya Hans? Di ba? Angtod karon. Gigamit paghihapon na mong rason ang kamatayon ni Kara aron higtan sa liog si Ayesa. Wa kay labot sa akong mga desisyon, Kent! Oh, batas na. Wa sab kay labot kung unsi akong buhaton sa akong kaminyoon nga gipugos ninyo sa pagpatuon nako. Kinahanglan mo pa uli ka! Dili kasi babag ang mga sugo na ako! Bisan unsa ko yan! Magkuwang talang ka. Biligid siya mo pa uli. Tabu ang naginang tawhana! Pwede ako'y makiksulti ni Kent? Dili! Di ka pwede makiksulti kang Kent. Pero, Ayaw kong supa ka, Aisa. Di ata din ni aron mo bakasyon. Dili aron mo problema sa way buot kong igsoon. Iyan ang problema. Kung unsaon na niyang iyang pamilya. pero kuan, naluoy mong ko. Naluoy ka ni Kent? Buba na inaasa mong kasing-kasing? Naluoy ko sa imong mga butang agi panglabay ni Claire. Tawag ka to si Claire, badlong nga. Ano si Kent na imo papaulion nga si Claire mang nangagi sa inyo? Pasagdian na sila. Minyo na sila. Kabuta ba di sila papuyo ni Kent? Kinsa na masab ni. Tubagan na lang na dong Kent. Dagan ang nangitan mo. Hello. Asa ka? Gusto ka nga sunugon ako ang inyong bay? Sunuga. Aron mapriso ka. Animal ka, Kent. Asawa na ko nimo. Mabdos ko. Kinalangatimanon ko nimo. Kasalang ang imong gipangayo nako, Claire. Og ako na ning nahatag nimo. Busa ayaw na pangayo og supra. Kaysa wa pa ta makasal. Nahibaw na kadaan nga dili na kong ganahan nimo. Pero imo jud kong gipreso. Napriso na ka na ko, Kent. Busa dili ka na makalingkawas pa. Nahibaw ko. Pero may kagawasan ko nga mapalayo nimo kung dili ko ganahan makakitaan ng naong nimo. Animal ka! Inyo kong gimong animal! Busa mag-antos mo sa kong ka-animal! Hello? Kent! Kent! Panuway. Ki-off na niya. Nangason! Na! Ma'am! Ay, ngano man, ma'am? Ang sa'yo number ni Ayasa. Ha? Uy, kasi nganong nangutan naman ka, Ma'am Claire? Ako siya tawgan. Ma'am, ayaw na lang to hasula si Aisa, Ma'am Claire. Oy, nalingaw naman to siya dito sa probinsya. Ayaw na lang panawag niya, ma'am. Dili mahimo, oy, nga malingaw siya dito niya. Ako din akong si Mission. Uy, Hatagi ko siyang number. Ngano
man sa ni si Hans, uy. Di man masagot nga tawagan ako si Kent. Kinahanglan uli-uli si Claire kay mabdus ni. Kinsa ba niya nawag? Hello? Ayasa, Ma'am Claire? Ikaw na? nabangi ko, Bi. Noon sa ka, ma'am? Nabangi ko po paulit diri sa Kent. Please. Ha? Ay, maday si Kent. Ang puto ko maibaw. Please, Ayasa. Naibaw ko mamati ni mo si Kent. Mapaulian siya. Pero dili mo gud masugot si Hans nga akong tawagan si Kent. Ayaw na panangidihas. Tago ko manawag ka. Nagmata pa si Kent ron. Iba ko pa may nagkasulti. Oh, nagkasulti naman ka, day mo. Wa din mo papauli, ah? Dili ko siya mapauli, Ayasa. Ikaw na lang ginang akong paglaom. Hindi ko makatuga magunahuna nga wamahinayon ang among honeymoon. Kung saan ang malay kasulti sa akong mga barkada. Ma'am Claire, ayaw palabi sa imong taguol. Makadaot na sa bata. Maupitaw ganihang yung uni mo. Kay luoy kay among anak ni Kent. Kung mag-ingon ini si Kent. Maglikay si anak ko. Ha? Sige na, Ayasa. Tawagan si Kent, please. Bye. Bye. Ay. Noong sa naman hinuon ni. Ako manigihapon ang mga problema karon nga nakasal na sila si Kent o Claire. Taoy. Manawag pa ka ako ni Kent, no? Pero, gibauran na ba ako ni Sir Hans kadilikit patawag ko ni Kent? Samuka, oy. Hello! Di lagi ko mo pauli! O gano'n dili ka mo paulit? Gusto ka nga madaot ang imong anak? Ayos. Ayos. Ikaw na? O sa mga klasihas pagkabanan? O pagkaamahan? Ayos. May sumbong naman si Claire sa. Nagpahaba siya ni mo. Gigamit na sa kaniya aron papaulion ko. Nagpaluy-luoy na sa tiyan mo. Si Mama ang nanawag na ako. Nagsigig hilak si Claire. O nagsigig panglabay sa mga butang. Si Mama ang wa makatog sa kasuko ni Claire. Busa pauli niya. Kent, ngano imong maglisod-lisurot din ang imong kaugalingon? Wa na ko tuyo ang maglisulisod sa akong kagalingon na yasa. Maugod ni ang akong gipati. Dili ko ganahan makakita ni Claire. Dili ko ninyo mapugos sa pagpakita o pagmahal nga wa magikan sa akong kasing-kasing. Pero may anak ka na. Bullshit! Maugod na inyong dag-anan ako eh. Tungod sa bata nagpakasal ko kang Claire. Tungod sa bata pabulion ko niyo ni Claire. Kent, masawat sa bata ang tanang kagool ni Claire. Si Claire ang tambagyan na, Ayesa. Kaya siya ang inahan. Siyang angay mo atiman sa bata sa ilahom siyang tiyan. Dili kay mag-agad siya sa akong buhaton. Kung mahal niya ang bata, ama niya ang iyang kagalingon. Ug iyang dawaton, ngawa na ko'y gugma niya. Kaya ikaw na ang akong gimahal. Hilom, Kent. Ayaw ko pa hiluma. Kinahanglang mamati ka. Kinahanglang mapadayon ka nga wa na ko, Kent. Dili ko makahimo, Ayesa. Ikaw lang ang ikinahanglan aron malipay ko. Ikaw! Kent. Anong dili man ka magkasabot? Anong imo mangong patusod, ha? Unsa may akong saan ni mo? Ikaw lang ka na akong gibal. Saan naman ay angay kong mag-antos hangtod sa hangtod? Wanay panahon pa na natong duha, Kent. Busa. Sa musugot ka og sa dili at ubanghang imo responsibilidad. Hatagi gayon ang imong kaminyoon. Paningkamot nga mabalik ang imong gugma kang Claire aron magmalinaw na tang tanan. Bisan karon ng tuiga, Kent. Pagpakabuhing normal nga amahan og bana. Pasudlas imong kasing-kasing pagbalik si Claire. O papasa ko. Yes. Kent, paminaw. Kinahanglang buhaton mo ang lisod aron makasurvive ka sa kinabuhing minyo. I-focus ni mo na una sa imong anak.
Kinahanglang excited ka nga makakita niya. Ken, please. Please. Alang sa kalinaw natong tanan. Mahala ang imong anak. Sama sa pagmahal sa imong ginikanan nimo. Bisan para na lang sa imong anak. Mupauli ka ni Claire. Okay. Tibaw ka. Swerte paghihapon si Claire. Ikabahalan kayo ang imong take para na ako, Ayesa. Salamat, Kent. Para sa akong anak. Bye. Kaya na ni mo, Kent. Lord, please. Di mo akong likod. Ay, palayo na ko si Kent. Please, Lord. Tabangi si Kent, kamalimtan ko. Uy! Hala, Dungkit. May pauli na di ay ka. Kadaghang ginang buak. Na, kanalagay mo nakita, sir. Salamat nga may pauli na gyud ka. Kay, makapahuway na sa panghipos ini mga buak. Ang uban, gipanghiposan ako. Sorry na. Hawa kay sadong, uy. Awon sa man ka ng kape? Gusto ka? Kutawa. Kent! Kent, di uli na ka. Hala, uy. Kent, salamat ka ni pauli na ka. Promise di na ko manghagis. O di na ko mangaway. Pangandam, kay malarga ta. Ha? Mahinayon ang atong honeymoon? Kung sa imong gusto, may akong buhaton. Yes. Thank you, Kent. Thank you. I love you. Kalami sa utang tinunoan ni Lola Sam, uy. Ganun na wag man ka ni Kent. Wa man. Ayaw na lang pagpamakak, Ayesa. Nabati ko ang inyong pang nagsulti gabi sa imong kwarto. Naluoy lang ko ni Mama. O nga nang imo mang inahan mo imong gikaluyan. Um, Sulti sa tinuot. na problema siya nga nagsigig panghagis si Ma'am Claire. Laliman ka? Ayaw na lang kakurat, mahal good. Kung ipauli ni mo, daghan ng butang ni mo ang nangabuak. Kung sa inyong gipanagsultihan ni Kent, Nakabati man ka. wa ko maklaro ang inyong panagsulti. Pero nakasiguro ko na si Kent tong imong gikasulti tungod sa tunos imong sultihan. Ako na sige papauli. Pero dili madaot ang gisabak ni Claire. O gituman ba siya? Ambot lang ka. Tawag ang imong inahan. Pamustaha siya. Kung wala ba siya maglabay og mga buak. Ni ana dong. Ni ana ang imuhang kape, Dungkit. Uy, tiguang na gyud eko. Kapoy namang isa ka din his rooftop. Ibutang na diya sa kilid ang asal. Okay. Dinhi day ka matog sa rooftop, Dungkit? Hayahay din eh. Kita ang buwan. Tuod sab. Uy, hala, nanawag man eh. Kinsang nalawag. Isa. Ako nang tubagon dong ha. Tubaga diya sa akong duol lang. Gusto kong kabati sa inyong panagsultihan ni Ayesa. Ug i-own ang speaker. Ha? Sige na nang, tubagan si Ayesa. Hello, Ayesa. Ma, kumusta naman mo diha? Ikaw, nagsige pa ba kagpanghipos sa mga buak diha? Nahuman naman ko kagabi eh. Limpyo na ang bahay, day. Maayo kayo wa namang hagis si Ma'am Claire. Wa naman kay miuli naman si Dungkit. Maayo di kay may pauli na si Kent. Pasalamat bitaw ko kay nasaba kay diri si Ma'am Claire. Oy, kun wa si Sir Ken. Maayo hinoon. Ma, ayaw lang paglabig panglaba ha. Tabangan natin kayo nagbalik na mo diha.
Ipalundre na lang ubang bulingon ayisa kay dugay-dugay pa tayo mobalik sa bay. Unsa? Sige na, sultihan na imong inahan. Klaro ha. Ma, ipalondre na lang ko ng ubang bulingon kay dugay-dugay pa di ko naming mamalik diha. Aw, unya kisabay mo bayad. Kung kisi tag-iyas mga sinina ay palondre mo, imo bayad. Oh, na sige. Anya ikaw, kumusta naman ka diha? Ingna, nahapi kayo ka. Happy! Kaayo ko, ma. Sigurado ka nga happy kay ka diha? Oo, lagi, ma. Happy ra ko. Wala kay trabaho diha? Wa, mukhaon, matog, mulaag, maorni trabaho na ako diri. Daghan magud sila katabang diri. Kasagaran kay mga tiguwang pero si Lolo Sam gid akong paborito nila. Lolo Sam? Aw, maayo noon kay dili ka katabang diha. Girlfriend ba ko ni Hans diri, ma? Dili man katabang. Oy, Ma? Ma, naunsa ka? Unsa ko kurang bikagay? waday, oy. Ang ireng, kalit nga miloksos, lamisa. O, sige, bay una. Gokdon una to na akong iring, day. Bay na. Nga nung sa kadungkit. Oy, kuya, wan lang tanin mo. Nagpahimos jud maayo si kuya. Dungkit. In town, kalma lang in town, diha, uy. Anong girlfriend man ang iyang pagpaila kang ayesa sa maong mga saob dito? Uy, ambot lang ko pod. Ang imong maguwang ra gyud ang mahibawan na kung ngano. Aw, lain ang tingali siyang maghunahuna nga magdahan siyang katabang nga batanon pa man siya. May lain siyang plano. Kiring dongkin. Kanang focus na lang sa imong anak, dong. Kana na lang gyud ang imong angay himuon ron. Nga ason. Dili na ko kapugnan nga masuko nang. Ay, pugni lang yun itaw na, dong. Aron wa na'y gubot. May iring di ay nga nagsamok-samok ni Mama. Naa si Kent nga namati niya. Ha? Wa mo kayo nabating tingog ni Kent. Namati lang siya sa imong tingog. Kuyawa na ko di mag-imagination, Sir Hans, no? Mahal. Mao na ang itawag nimo nako. Bisan kun mamauli na ta sa syudad. Mahal. Bisan sa atubangan ni Kent? Bisan kinsang atubangan. Mahal na ang isang pit nako. Sige na. Pagandam na. Kay manlakaw na ta. Asa naman sa kami ini? Pasti lang man nagsuuna, eh. Tugkan, hindi ko madugay, ni ko bakubag, eh. Mga isog man kayo. Ay, ayesa. Ako na namang hilipos niya. Lakaw na sa beranda. Lola Sam, ganina na ka diha? Di palang dugay. May nabati ka ba sa mong gipanagsultihan ni Hans? Gamay. Hain mo na tong imong naabtan. Ay, saba day ha. Ay, nakabati bitaw ko sa tanan ninyong gipanagsultihan. Pero di lang ko magsaba. Lo? Ayaw kabalatan ako, inday. Maayo kong mutago og sekreto. Sukad pa sa una nga daghan ng mga hitabo ining bayan nga ako ra gyud ang nahibaw. Unsa mang hitabo, alo? Ay, bago pagani kong bago pa kong niingon ba, hindi ko musulti, hindi ko magsaba. Pero ayaw kabalakan ay. Ay, dili mahibaw ang akong mga kauban nga katabang ka ni Dodong Hans. Nakabati gid ka, lo. Ay, lagi. Pero, di ko magsaba. Love, Kent, nga na dahing niya makadini sa rooftop na to. Hindi ko ganahan sa kabugnaw si Ericon. Ay, kanang kuan di ay. Muadto kog doktor, magpa-prenatal ko. Ubani ko ha. Ubanan ko ni mo, dili. Maligo lang una ko. Landong kayo din ilahom sa pritasan. Oh, naibayabas. Uy, hala. Kadagan sa bunga. Katkato na ko. Ayaw pagkat diha. Magbong ka. Mahal? Palayo ang bayabasa. Palayo. Mahal. Unsa may naa na bayabasa? Mahilis na ako na akong katkaton? Ayaw na pagsupak-supak. Basta ayaw na pagduol ni dapita. Nga naman. Ayaw na pangutana. Dali na. Manglakaw na ta. Aray! Hans! Hans, sakit na akong kamot, uy! Ay, Hans! Ay, mapiag na si Inday Agisa, oy! Mapiag na!
Mapaabot ko na mo sa saskinan. Ay, pagdugay. Ngayon sa maning tauhan na. Mura magbayabag usahay. Day. Ay. Wa ka mapiyang? Lo, salamat ka na akadiha. Ay, ayaw na pagduol diyas bayabas, day. Bahala nagmalata ng mga bunga diha. Ngano mag-cute, Lo? O ako makasabot? Day. Maunang bayabas na kanunay nga duwaan ni Dudong Kent o ni Inday Kara sa una. Oh, unsa? Ay, abi matug na akong naulian na ni si Hans sa kasiubos siyang amahan. Ay, wa pamandi. Ay, Unsa, Lo? Inday, nganong may abot man ka sa kinabuhi ni Dong Hans? Oh. Taas na kayong istorya, Loy. Magsulti lang unya ka ng wa din si Hans. Og Lo, salamat sa imong pagtabang nako. Promise, dili na ko modolan ng bayabasa. Unya, Lo, kumahi mo, butangi og ribbon ang mga lugar nga kanunay punduhan ni Kent og Kara. Oh, ribbon nga. Uwa ang tanawa. Yes. Salamat, Lo. Sige. Salamat in town. Kaya doon itaw nga makasulti na ako kung sa ginahitabo sa unang panahon. Ining Hans o Kent. Sa mainang istoryahan ni Lolo Sam. Wa, Ayaw lagi pamakak. kuan. Igoro man siya miingon nga, dili ko pa doolon sa bayabas. Bisulti ba siya sa rason? Wa, man. Di ko gunahan nga magtanaw ng mga mayabas. Kimingaon ko sa akong inahan. Siya nagtanom ini. Sultihin na lang unya ko kung unsa pang mga kahuya ang tinanom sa imong inahan. Ipra ako na lang likayan. Hans, kung sa may problema ni mo ining dapita, kalimti na ni. Dili na ta maghisgot sa nangagi, Aisa. Usahay, ang mga problema kinahanglang imong atubangon aron sulbaron. Aron kung masulbad na, makamove on ka na. Hilom na. Wa kay katungod nga maghisgot sa akong kagahapon. Dili mo malimtan ang sakit nga kagahapon. Kung imo ning puy-an. Dunay mga kasinatian nga bisan gusto man nimo mawa, di gud kini mawa. Kung imo ning dawaton nga nahitabo ni, og nga imo na lang ning panaminan, og likayan, magmalinawon ka gihapon. O sa mo nahitabo sa bata pa mo si Kent? Ha, mahal? Gusto ka mamatay, ta? Hans? Di ko gusto mahisgutan ang among kabutan unikan. Kung unsa man ang sugilan. Amo na lang na. O kayo o kaya. Pero apektado mitungod sa iyong kagahapon. Wala ko mahiba ko nasa kumulugan. Kung dili ka gusto ko mahisgutan niyong nangagi ni Gapita, wala lang utak ko ni mong dadadin eh. Karoon sa mga gikabangian ni Ken sukad sa mga bata pa mo. Inyo na unta nang gihusay kidagko na mo. Kamu na lang doon nabili ni kalibutan na. Kamu na unta magsabot-sabot ko noon si Angay niyo papadagan sa iyong kinabuhi. Kiyagan ko ni mo. Kiyagan ko ni Hans. Minungyam ako kiyagan. Ganun ako matong gibuhat ni Aisa. Dili na ko siya ang hagkan. Mahal, ayaw ba good og kiss og laing babay, ha? Dili na may tabo, Kara. Ang akong ngabil, ala na sa imong mga ngabil. Sure ka, mahal? Oo. Bisan mamatay pa ko. Dili gyud ka mo kiss og laing babay. Dili gid mahal. Thank you, mahal. Pero, dili ka mamatay. Dili ka kuhaon sa Ginoo nako. Kanang ako man itong gihagkan si Aisa. Buang ko! Kasabot ni Hans.
ang kahoy. Hans, hunungan na! Pinagisigihan na mong suntok ang mga kahoy! Hunungan na! Ikaw ka ba? Kung dili ka gusto akong hikapon, hunungan na mong pagsuntok sa kahoy! Ako nga nga masukol, di mo siya paghahok na ako! Ako ang tanga nga magwala ang dili ikaw! Susunod! Ayaw kong supag-supag ka! Kung dili ka gusto makasako ni mo, listahin ko sa tanang butang na dili na ko mahimong buhaton! Kinaglibog na ko ni mo! Aisa! Asa ka? Mabalik ko sa bahay! Matog! Salamat nga giubanan ko nimo sa doktor, Kent. Kinahanglan mati man ang bata. Promise. Promise, good. Ako ning ampingan ng atong baby. Siya ang mutibuok sa atong pamilya. Siya ang makatag og kalipay nato, Kent. Hinaot pa unta. Kent, please. Hatagin mi og chance, baby, nga may mong normal ang dagan sa atong pamilya. Please. Ganong dili man siya masabot. Inday. Napalit dayon ka. Lalo naghilak man ka. Doon siya man ka ni Dudong Hans. Da, naglalis lang bilo. Doon siya man sa inyong gilalisan. Ang sa magiging nahitabo naman nagsuon, lo. Si Kent o Hans. Kano mo naman ang dili igsuon ang pagtatara ni Hans sa manghod. Kung katungod nga mo aso mo bahin sa ilang kagahapon. Kinahanglan doon ako'y idea, lo. Ganun nasuko ba si Hans siyang amahan? Nabati ako si Hans nga magkikaaway sa kwarto siyang amahan. Anong anak mong kakabangis? Naglagot ko nimo! Naglagot ko nimo! Nabati na ako siya nga nagsinggit ana sa kwarto sa giingon nimo nga kwarto sila mga ginikanan. Mayong pagduminaw sa Let's Pinoy. Hello? Naipit ako sa duha kami nagsuon. Gusto ko mahibaw kung ganong ingon ana si Hans kang Kent. Demanding. Samtang si Kent, may kayo ubos ka na Hans tungod kay nagtuo siya nga tanan niyang gusto ilugo ni Hans. Nga naman na sila, lo. Biktima lang sila sa ilang amahan. Unsa botong ipasabot, lo. Sige. Aron dili na ka maglibog. Mas maayo nang doon natin kamayang idea sa istorya sa kinabuhi sa managsuwan. Pero inday, isaad na ako ha, nga taguan na ninimo sa imong nahuna o kasing-kasing, ba? Ayaw yunig ipagawa sa papa. Olo, gusto ko makasabot kung anong ingon ana ng duha. Managsuon lang sa amahan si Kent o si Hans. ug sunda ang laing pang-anib ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad matag sahog sa adlaw. Kung palihog day ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.